naman sa to continue sa tong ating topic about sa usapang magulang or anak niyo. Before ta mo diretso sa katong upat ka session sa usapang mag-anak. Ato anay isgutan, isip pa ka anak kung unsay ato himuon nga atong subay gihapon sa katong kinatawag na to nga care. So, as adolescents or teenagers, nagkinahanglan kita deeper understanding, so lalong napagsabot kung unsa ang atong giagihan karon. So, letter C. Sa care gihapon ni siya, no? Letter C. I-consider na to nga kanang stages nga gihan na to karon nga normal na siya. Part na siya sa atong growing up. Part na siya sa kanang atong paglambo. Letter A, acknowledge nga normal na siya or natural na siya na ma-awkward ka, ma-strange, or mabaguhan ka sa tanan giagihan nimo karon. Letter R, reassure nga kanang changes or kabaguhan nga niagi karon sa imong stage sa kinabuhi or ang sa kinabuhi are normal. Then letter E, encourage nimo kung galingon nga kung unsay imong gibati, kalibog, or mga kaguol, or unsa nga nag-bother or nag-concern sa imo, istorya nimo, dili nimo istorya nga to sa kaedad nimo, kay unsa man, ngano man, dili na sila makatubag sa tanan nimo mo kalibog pangutana, kay same rapod mo o giagihan or na-experience ka ng ginatawang adolescent stage. So, dili na sila makatubag sa imong pangutana. Much better na kung sa atong kalibog isip adolescent, ato na siya i-consider, ipapangutana nga to sa atong ginikanan mismo. Kaya gano man, sila nasayod kung unsay imong agihan karon kay sila pod, iagihan na pod na nila sa una. Sabtan ba? Then, okay, move forward ta dari sa atong session 1. So, sa session 1, atong ginatawag ni siya nga usapang magulang or anak. Ang objective anak niya is isip ginikanan ato i-identify kung unsang atong pinaka most dominant nga parenting style, kung unsa ta nga klase pag nga pagkaginikanan nga to sa atong mga anak, unya dawato nato kung unsay atong positive o negative nga trait or batasan isip isa ka ginikanan. O kita pud anak, unsa ta nga klase nga pag-anak nga to sa atong mga ginikanan. Okay, nagis ko tag parenting style, naa tay ginatawag nga upat ka parenting style. So atong mahibaon karon unsa ka nga klase pagkaginikanan o anong style mo isip nga isa ka ginikanan. So upat ka parenting style. Una, ikaw ba nabilong ka aning ginatawag nga fun way, or ikaduha my way, ikatulo right way, o nya ikaapat easy way. Unsa man na sila? Usaw-usaw nato ba? Fun way, unsa man ni sila? Kani sila mga ginikanan nga fun way, ginatawag niya sila nga the popular parent or the popular person. Nga naman, usahay ginatawag niya sila nga cute and adorable person or parent. Nga naman, kanang fun way, okay lang sila, chill lang sila nga pagkaginikanan. Murag barkada lang nila ang ilang mga anak. So naman na ginatawag nga fun way, walay problema, naay harmony. Kaduha, my way, ginatawag niya sila nga the powerful parent. Nga naman, mahilig silang i-insist nila ay nang kagalingon na gusto. Example, anak, kanang, ang anak gusto kuhaon nga kurso is kanang maestra. Kunya ang ginikanan gusto nila magdoktor ka. So, ako, ginikanan, ako'y magbuot. Matuman ang akong pagbuot. Anak ra kanako, imaminaw ra kanako, kay ako ang ginikanan, ako'y magbuot. Anak lang ka. So, mo nagtawag na, my way, matuman ang akong pagbuot. Then, ang ikatulo is kanang ginatawag na right way, the perfect parent. Kanang, before sila mag-desisyon, isip ang ginikanan, na sila'y kanang ginatawag na timbang-timbangon ang sitwasyon, kung kani angayan ba ni siya, or okay ba ni siya. So, timbang-timbangon nila. So, naginatawag sila nga the perfect parent. O ang last nga klase sa parenting style is ginatawag nga easy way. So, sa English mo, sila ginatawag the peaceful parent. Sige, o sige lang na, kanang magsunod-sunod na sila sa sitwasyon aron walay samok. O sige kay kanang sige na ka para way labad. O sige way problema. So mao na gitawag nga the easy way. Nasabtan ba katong upat ka kan kanang parenting style? O buna ko no. Fun way, my way, right way, o easy way. Okay. Sa isip pagkaginikanan,
ang atong mga anak naay gikinahanglan sa ato. Naay kinatawag nato na 5 languages of love. 5 nga klase sa gugma. So, kani usa-usa ko nato ni siya. Dara sa session 1, no? Mahisgot tag 5 languages of love. Punsa man ni siya? Nganong kinahanglanon man ni nato nga mahibawaan? Okay. Isip kini kanan, mahibaangay ug dapat nato mahibawaan kaning 5 languages of love aron mahipakita nato ngadto sa atong mga anak nga kita tinuod na nag-care or naghatag na importansya sa ila. So unaho nato nga kani sa 5 languages of love kanang gitawag nga words of affirmation. Encourage nato sila, i-affirm nato sila nga kanang ilang plano or gusto mahitabo sila kinabuhi naatag ni kanan nga mo suporta sa ila. Ang ikaduha ani is katong ginatawag nato physical touch. So sila mga anak na kinahanglan atong ginatawag nato physical touch. So non-verbal gesture. So nakinahanglan sila touch. Like for example, kanang nang hugas ka unya kanang muduli mong bata. Tapos ma, ay sige pa sa ko init ha, init ha. No, imo na silang gineglect. Dili dapat ingana. So dapat ato na silang like for example, hawiran sa ang kamot na kung sa mayong gibati, unsa man okay ra ka ingana. So naginatawag physical touch. Kay bisag mga teenagers na sila, nagkinahanglan po ba yan gihapon na sila dili kay katong gagmay pa lang sila. So bisag teenagers na sila, nagkinahanglan po ba yan na sila physical touch. Ikatulo kanang gift giving. Sa aton huna-huna, so whole regalo na dili. Thoughtfulness. Make your children a priority. Like for example, kanang na-exam imo anak, wala siya na perfect, pero nakita ni mo na ng kamot ang imo anak. So at least, na, ganang, nagipatanta ka chinilas. Okay. Ay, salamat ko, nag-paan ka, masang wala ma-perfect ang imo exam, at least nakita na ko na ng kamot ka, at least. So dako na kaayo na siya nga butang ng ito sa atong mga anak. So hunahula niya, ay, salamat kay si mama, si papa, gihuna-huna gihapon ko nila kay kanang bisag wala ko na perfect, at least nakita nila nga naningkamot ko kay ngano man kitagaan man na kung nilang regalo subot pa sabo kanang nakita nila ang akong presensya, ang akong paningkamot. See, nakita nila sa imong mga anak nga nag-care ka sa ila, pinaagi sa katong gitawag physical touch o gift giving. Next is kanang quality time. Murag para sa ako pinaka importante ni kay kung unsaon na nimo nagdaghang sapi or daghang regalo, kung wala kay time para sa imong mga anak, importante ni nga kanang quality time ang good, dihan nimo mahibaw-an kung naay mapanid-an, kung naay ginabat siya ng problema ng mga anak, naay problema or naay nag something nagbother sa ila. Kay especially kan sa ato sitwasyon karon nga nauso kanang mga suicidal teenagers nowadays are suicidal, gamay-gamay lang depression is kanang mag-commit na yung suicide. So kanina time depression kasi sa mga estudyante karon gamay-gamay or mga bataan ko na, I mean is gamay-gamay lang istorya, ma-depress dayon ayun, tapos magbarkada matambagan og dilim mao, so mao na mag-commit ng suicide. So isip gini kanan, dapat naatay ka ng tawag na quality time aron masairan nato, mahibalan nato kung sila naabay ginato ba nga problema or sila naabay kasuko kalagot nato or nabatay kanang pagkulang sa ilaha. So nagkilantag sila quality time. And the last is kanang acts of service. So kanang do chores, like for example do chores together at home, kanang like for example mama tabang ko paghugas or paglaba ma, so dili nato sila i-neglect. Like for example, samok dia ay siya apel dia sa langan-langan naman ang nung kasako. So ato sa oy sige na dali na tabangin nak, sige ako magsabot, ikaw tig waswas or ikaw bay magkuan ito hanger dito or makaihay dito, ingana ba dili kayo na samok langan-langan naman ang kasas samok dili ingana ba. No, dili nato sila i-neglect, ipakita nato nga kanang uy worth it di ay ko kanang ang akong kuan ang si mama ginahanglan di si mama sa ako kay patabang man ko sa pasabot nga kanang dili ko gineglect sa akong mama kay nga ano. So atong masayran dire sa session 1 tumong ani is usapang magulang sa anak is kanang walang perpektong magulang. So walay perpektong nga ginikanan, wala poy perpektong nga mga anak. So, taglain-lain man kita, depende sa sitwasyon or pagkakataon.
So, atong nahuna-huna ano, sa session 1, walay perfecto nga ginikanan, wala po'y perfecto nga anak. Paglahi-lahi kita nga batasan, depende sa sitwasyon o pagkakataon.